ug dili pa guni patubang og eleksyon, di may kumutaba. Kay eleksyon na hapit, bahala na. Kinani Kina? Kina? Oh, Di, tara. sige, pwede na sakyan mo. Di ta. Ay, motorang nga kalit na magkapalo. Noon sa lugay ni. Karo ka pa uli ini yun. Asos, hindi mo gana? Naog sa agud yan. Noon sa po nang sige nga makagsakay diya. Noon di mo andar oh. Malas ginoo ni adlaw gyud. Nang anda ning motor. Ikaw mo di malason. Kuyog natin nan para dili magkuyog nato. Sige kuyog. Malason diya kog naw. Sa sura kuno niya. Nan gigabaan ni motor kay kanabang sigig pang chicks. Ako pa imong basulon sa ikaw ra ginay di malasog naong. Kikikitapang. Ay sus. Ay, mas amot gini kagubaan ni. Are dito grabe. Kana ba ganing sige koy ginan parang dili magkuyog. Dili pa ka ana kay kauban. Nalagi kauban pero di malasog naong. May wala mo kuyog. So peg ni gasolina gud unta. Kung nag-ingon ka, kaya atong gasolinanan imong motor ug usa ka container. Usa ka container sa imong mata. Wala ka man gani kapalit og brief gani. Sana no ka container nga gasolina. Lam. Dai diri atoy tulod ni, ha? So. Ang ato na bagid kaayo na Tabang bugdor na masok pa. Pura ka man ito masok kaayo. Kuya. Sa may problema diyan ninyong motor busing? Utana pagi ka naguba agud mo kay among gitulod kay naguba si pagpangutana. Napaytabangan minimo. Ako, willing kumutabang, willing ko mo serbisyo ninyo. Kay kabalo ko, nga dili lalim ang kinabuhi sa usa ka driver. Tinuod ka nga dili lalim ang kinabuhi sa ka driver. Sa mo tag di mo gasolina na imong sakay. Sige kuyog di balason pagignaw. Imo pa kung alam meron ini? Bisag imo gining motor nga gubaon? O pa motor imong pa sanginlan nga gubaon. Kada imong naong di malason. Gaw naman. Mo na ni mo ni resulta sa imong motor kay sige kag pang chicks. Wa man lagi ni maguba lagi. Ni akong motor atong gikargahan ako chicks nga usa katos ang hawak. Ikaw na noon nga bukog og naong naguba ni akong motor. Bukog lagi. Pero gwapo. Gwapo si mong mata. Ikaw rin nag-ingon. Tay, tulod. Sa itulod, sa paha. Basin ako ikatabang ninyo. Kung sumay mo ba itabang na mo? Kausa pa ko mo kuan dahil niagi diri bag or jud ko niagi nang gusto ko makikilailan ninyo. Ako dahil si Charlie Pabor, ang number 1 ninyong konsyal diri sa iyong barangay. Nya may plano ko nga mo dalagan pagkakapitan dinhi sa atong barangay. Amo dalagan ka? Isa marayga ko kudi mo? Akong pasabot ba nga mulansar ko pagkakapitan dinhi sa atong barangay. Kay ganahan ko mo serbisyo ninyo. Kaya kung plano man god nga akong ipasiminto ang mga lisod nga dalan dinhi sa atong barangay. Pagkanindota sa plano basta padulong eleksyon pero makadaog na gani lamong halos na gani managad. Nakay istorya? Ay igon ko konsyal nga may kay imong plano. Mo lagi nindot kayo na akong mga plano. Pero kung dili ko ni suportaran, di jud na matuman.
ko nga nanginanglan ko siyang suporta karong umalabot ng eleksyon. Pero uni na nato na problemahan konsihal. Kaya asong paamutong ato sang problemahan kani kung motor kung sao ni para madala namo dito sa mua. Sige, mutabang ko ninyo. Nauna naramay gasolina. Nara? Nara gini siya guba. Sige, sa tanang mutabang ko ninyo basta sa kadali sa ha. Unsa man na? Listahan ni siya sa mga tao nga mubuto jud nako ba. Kinangla matay papel sa kamot. Ako na si Remart, then kana akong kauban si Reynald. Oo. Ay ba ko niyo kalimtarong eleksyon ha? Oo, dili talaga kakalimtan. Wagay na ako sa kalimtay, ikaw nanuan. Uy, sana all. Kalaos mong mata. Din napagikulang. Suman. Nang Dia 1,000. Nang may nalang gini ninyo. Kanang 1,000 automatic na siya nga mubuto ni jud mo na ako ha. Muta. Uwa. Kay niyatag man kana ako Gus Kalibo, inog eleksyon. Ay nagkabalaka sa boto. Ay nagkabalaka. Pero atong kabalakan ron, karing motor kung saon ni para makauli mi. Kana pod, dili po na angin natong kabalakan. Ato na lang nang gyuron. Ay may patur kay habal-habal man imong motor di ay. Kung ikaw na dinahinin na lang kaglakat kay di man ni pwede sakyan ag duha kay guyuron man niya. Ha? Palakton ko nimon ma? Unsa ba kong gingon di ay? Na dagan magang pwede pilian. Pwede ka maglakat, pwede ka maglupad. Din pwede pa ka bukamang, ikaw ni bahala. Ang importante kay irag sa kay dire. Kay di malason kay kagnaong. Sakita po, sige naman ko. Sige, lakat naman ko. Unara ko ninyo ha. Bahala, wala ka pagdungan ta. Ako nang ibatan ni PC. Sige batan kay kung kuyatas na bayray. Sige atras. Ari dapat. Ari. Kanara. Kanara? Ayo habaya kay maguba. Nang guba lagi. So, kapitan ninyo ni. Giro kanara. Uyo ka kanara ay pero pinuban ay. Okay. Basta karong eleksyon hindi mo kalimot. Oo. Ug dili pa guni patubang og eleksyon. Di may kumutaba. Kay eleksyon na hapit. Bahala na. Kinani Kina? Kina? Oh, Sige, tara. sige pwede na sakyan nimo. Dita. Sarang pura yung motor. Basta mo butor lagi mo, sarang gini. Sige, tara. So, what's up mga dangag? So, shout out di ay ni Michelle Sabrin. Shout out ni Waldo Mendoza. O shout out ni Rio Nuts TV. Og shout out usab ni Guminding Yen. Shout out usab ni Mirijoy Manharis. Og shout out usab ni Marisa Bilando. Og shout out usab ni Rosalie Miller. So, thank you kayo ninyo guys sa nagtanaw ani nga video. So, kung nabot ka ni nga part, din sa ka sa mga wala pa naka-subscribe ani YouTube channel. I hope mag-click na yung subscribe button. Then i-click ang notification bell para ma-notify ka kung nami bagong i-upload nga video diri sa kadang channel. So, thank you kayo ninyo guys. Then, thank you for 16k subscribers. Thank you, bye-bye until sa among sunod pa nga mga video.